1-2 sa score. Pabor sa Kami sunod na rin sir. Video yung mission. oh, sige, sure. Out ball, out. Side out. Servisyo ni Rex. Serbisyo sa tuhog kadulawan Minglanilla. Jimbo yung the moves. Dito na niya. Namin sa'yo ko. Foul. Ito. Ang tawisin yung kita ka na. Kwarta na. Rodel. Patay na. Ano na kayo ba? Ngit man, anong ngit ni? Hari na. Patay na. Lani the backstop on the moves. Out ball. Score 3-2. Ronel, Maki, Timboy, Rodel. Out ball. Servisyo, Maki, Huda moves. Hari na. Backstop, Dalani the backstop. Patay na. Dalani the backstop. Patay na. Waitaw ang tunga. Basio. Maki. Hari na. Kwarta na. Puspusi. Bunali. Kartiha. Sukmaga. Suntok kawan ah. Side out. Servisyo. Rodel. Hari na. Out ball. 4-3 labaw ang kadulawan. Kwarta na. Patay na. Side ball. 5-3. Pabor sa kadulawan. Side out. Out ball. Servisyo Lawrence. Hari na. Out na. Hari. 4-5. Kwarta na. Agoy. Out. Side out. Servisyo Jimboy pa rin. Kwarta na. Hari na. Out. Servisyo Pau. Patay na. Gispaikan ni Lawrence on the move. Servisyo Pau. Lani. Pau. Maki. Ronel pa rin. Lawrence. Out ball. Side out. Oy. Kami kaway sa mga daugan diha. Hari na. Ronel. Maki. Oh, change court. Nalingaw ko to ataya ano ako ka video. Sayang kayo. Lani on the moves. Oh. Okay. Okay. Arena. Side out. Score 3-6. 3-6 ang score. 5-6. Sorry. 5-6. Nagagalit mo 5 dahil.
Out, out. Guales. Mo ni Maki. Maki Maro. Mo ni Maki Maro. Hari na. Side out. Oh, sa ganahan mo duha tanaw sa inyong mga duha ha, bisitahan ang atong channel. Volleyball Pinaksitay TV. Na yung mga duha dito ato ang i-picture. Sa ato-ato lang niya. Volleyball Pinaksitay TV. Mugawas ang inyong mga duha dito. Katong ato-ato mga duha, ganahan mo review sa inyong mga duha unsa inyong mga moves dito ato rang makitaan dito. Nya paki-subscribe sa ato ang channel. Kwarta na. Pau. Lawrence. Maki on the move. Kwarta na. Wala pa. Kwarta na. Wala pa. Out. Kwarta na. O ni Lawrence. On the moves. Hari na. Pau. Maki. Pau. Hari na. Putol ang linya. Side ball. Servicio. Jimboy on the moves. Out. Noibi size. Jimboy pa rin. Hari na. Pau. Out. Zero size. Zero size. Meragid. Patay. Panay size. Nakatingog na nga to. Dong, kaway-kaway sa tong kuhan dong. YouTube channel dong. O mao ni atang sa Golias. O. Game ball.